Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Aldrin. Nagpuyo sa usa sa mga lungsod sa Cebu, sa southern part. Dugay na kong tigpaminawan sa imong programa sa radyo pero karon nakalugar na gyud ko sa pagsuwat sa kuang kaagi sa imuhang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Ang istorya sa akong pagkabatanon nga di gyud nako malimtan. Istorya sa akong kinabuhi ug gugma nga nahitabo niyatong high school pa lang ko sa among probinsya. Wala na ko makakita sa akong inahan. Namatay siya diyang iya kong gipanganak. Ang bugto nga nang magtuto nako mao si Papa ug ang iyahang manghod nga si Uncle Tipsy. Pinangga man ko nila. Hinatagan ko sa ako ang gusto kay may pagka-spoiled brat ko. Kay parehong nga way libog si Papa ug Uncle nga mga single ug wa na gyud magminyo. Kay lagi, di ko sila gusto nga mapasagdan ko. Ako ang sentro sa ilahang kinabuhi. Pero bisan pa sa ilang pagpangga nako in their own way, di gyud nako malikayan nga mangulila ug inahanong pagpangga. Dunay mga gabi nga magwonder ko og how is it to have a mother. Usahay makana ko nga unsa kay feeling kung dunay inahan. Ang akong buhaton mao ang pagtan-aw sa mga litrato sa akong inahan ug nag-wish nga unta makasuway pug ko nga dunay mama nga mo love nako. Dunay mama nga concern og sensitive sa akong feelings. Lahi ra man gyud ang papa or lalaki ang imong kauban. Basta sa tan-aw nila nimo nga okay ra ka, okay ra pod sa ilang paminaw. Ang wa nila masayri. Mao ang tinuod gyud nakong gibati sa ilawom sa akong kasing-kasing. May na lang kay sa school mabawi ra ang tanan Papa Joe. Doon naman ko'y mga barkada nga mga cool dude kayo. 8 mi kabuok sa mong grupo. 5 ka mga lalaki ug 3 ka mga babae. Famous ang among grupo kay di lang tungod sa mga hitsuraan ning tanan ug 40 ka badlungon namo. Kadaghan nami ipatawag sa guidance kay magsige mi og cutting classes. Ug dili gani ang akong mga barkadang lalaki usahay magbuli og mga laing estudyante labi na gyud ug guwapahon ug seksihon nga mga girls. Last namang nabuhat nga sala mao ang pagpamuso sa usa ka estudyanteng babae. Sayal man ang uniform ug samtang usa ka sexy ug puti kay nga girl diha sa second floor, ang akong grupo nagpatungod gyud og gipatungdan ug samin ang paa sa girl. Wala man unta mi makabantay o wa ni siya makabantay nga gibusuhan na di ay siya. Pero ang akong mga kauban saba kayo og sigig pangatawa. Sige pa. Sige, isa pa na gamay. Hapit na. Gamay na lang kuwang. Matod pa nila dunga sa pagsigig pangatawa kay lagi hapit na kuno makita sa samin ang underwear sa usa ka estudyanteng babae. Wala mi makabantay nga dunay kalit nga ni Syagit sa among likod. Mga manyak! Syagit pa sa usa ka babae. Ang best friend sa estudyanteng babae nga among gibusuhan. Besh, pagbantay kay gibusuhan ka ni mga manyak diri sa tuwa nga ubos o. Syagit pa niya ngadto sa iyang amiga. Pagkaibaw siyang amiga sa mga gibuhat, ngadto niya nihilak ni og taman og hidagan paingon sa usa ka teacher og nisumbong. Ang ending, Papa Joe gipatawag mi sa guidance og gilabhan og kasaba. Matod pa nga ipatawag ang among tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Gawas nga ipatawag ang mga parents, gipasilutan pa gyud mi. Gipagawas mi 5 ka barkada sa gawas sa guidance office o gipalinya o gipaluhod. Ma'am, laylay naman kaya kong tuhod. Pwede muyak ka lang ma'am, please. Di na gimi mo usab, promise pa. Matod pa ni Jessie nga akong barkada. Kadali ko nimong gilaylay nga wa pa may 1 minute nga nagluhod ka diha. Dili pwede nga mulihok diha hangtod maabot ang inyong mga ginikanan. Pagpili mo, muluhod mo diha o ma-expelled mo. Suko pa nga tubag sa mong guidance counselor. Pero pagtalikod sa mong guidance, Papa Joe, nagsige mi pangatawa o nangyaka sa semento. Wa na mi mangluhod. Diha pa mi ni balik og luhod. Diyang nakita mi nga o doon namin nakita nga nagsingabot nga maestra. Kinsa man na siya? Pangutana pa ni Mike, usa sa mong barkada. Bag-o na da. Wow, chika babes, tanawa ang sampot brado. Hanip kay kurbada sa. Tubag pa ni Jessie. Samtang nagkaduol sa mong nimutangan ang new teacher Papa Joe murag
Nagmagnet ang akong mata sa iya ang tibok lawas o di lang kay ako. Kaming tanan, murag na hilom o murag nakakita og diwata nga niagi sa among tungod. Why question sa iyang kagwapa? Dili puti ang babae, morena pero taliw-tiw kayo og ilong. May pagkatsinita ang mata, kissable lips, ug tagahawak ang iyang kulungon ug itom nga buhok. Pero ang nakapalaway jud namo sa mga barkada kay ang iyang kurbada sa iyang lawas. Nagsulod mo guni og long sleeve nga puti unya gi-insert ang iyang black miniskirt nga taga-tuhod man unta pero amo dayong gi-x-rayhan ang ilawom sa iyang sampot. Diha pa mi nakamata sa among paggalupad dihang mihunong siya sa bulletin board nga di layo namo o gitawag niya ang usan namo unya padayon gihapon sa pagluhod. Please help me be og pilit aning kartolina bi. Casual pa niya nga tawag kang Jessie nga dali pud kayo nakabarog og nitabang dayon kang ma'am. What happened guys? Sayo pa kayo mo nga mag-grocery. Matud pa niya nga kang Jessie samtang nagtan-aw na mo nga nagluhod. Gipanisyan mi sa guidance ma'am pero okay naman. By the way, new teacher ka diri sa among school ma'am. Pangutana pa ni Jessie. Yes, ako yung bagong music and art teacher. Tubag pa niya. O pagkahuman sa iyang gipapilit sa bulletin board, ningon dayon ni nga, sige, pwede na ka nga makabalik dito sa imong mga kauban. Diyang nakabalik na og luhod si Jessie ni duol si ma'am namo og ni smile og pinugos. My name is Fatima and be good to me ha. Kay labaw pa niya akong punishment ninyo kung magpabadlong mo. Kalma o puno sa self-confidence niyang sulti namo dayong talikod. Igo lami nagtinutukay unya nangatawa ang away sounds para di mi madunggan ni ma'am. Ang among mga mata nakapunting tanan sa likod, especially sa iyang likod as in sa iyang sampot Papa Joe. Pagkaibaw sa mong mga parents sa mong laing-laing sala nga nabuhat, syempre gisabon mi og kasaba ang akong mga barkada. Pero ako, wa ko kasabi ni Papa o ni Uncle. Gikaingon ko na, way mga libog ang nagbuhi nako. Sige na ni, uga pangatawa og matud pa nila nako nga, sa sunod mamuso mo Aldrin, ayaw mo pasakop ha. Matud pa nilang duha o nangatawa na dayon. Basta, bago pang nakasabaan, mabuutan yun kadyot ang ako mga barkada. Actually, wa manut ako'y labot sa mga pasimunos kabadlungon pero kay grupo man mi, mapil pug ko. Igo ramang gyud ko nga mapil og katawa nila pero mapil gyud ko ug unsay mga kabuang nila sa ako ang mga barkada. Sa among balay, usa ka hilumon nga bata ko Papa Joe. Medyo mag-iwawon ko ug may pagka-introvert. Pero kung sa school kuyog nako ko mga barkada, mura ko ug lain nga Aldrin ang akong kinaiya. Mga buutan na kayo ako mga barkada sa sunod nga mga adlaw. Manulod yun mi sa mga subjects, labi na og yaw-yawan mi sa mga tulo ka barkada nga babae nga si Lisa, si Sweetie ug si Anita. Si Anita ang akong uyab nitong higayuna, pero dili seryoso, nila pa binata nga uyab-uyab. Aldrin, unsay nakaon nimo nga namuso mo kay babae? Nagsulti pa lang ka, no need na ka nga mangitag busuhan oy. Akon lang deta to, matud pa ni Anita nako. Nakabaw naman kanilang Jessie good ug ubang ng mga barkada nato. Di man taon ako ang pasimuno ato. Maapi lang gyud ko kay syempre mao ra maming grupuha. I know, pero kato lagi nga akong giingon nimo Aldrin ba. When ka mato sa amo, dali pa niyang tubag nako. O karon adto ko sa inyo, matud ko pa. Ayaw sa ron, kinay tao sa amo. Ugma kay mulakaw sila si mama og after lunch, mag-wait ko nimo ha. Tubag pa niya. Ni promise ko nga moadto silang Anita sa sunod adlaw, Sabado ug way klase. Wa pud kuno yang parents. Sa tinud-anay lang, dugay na namang giplano ni Anita ang himuon ang maong butang. In fact, ang ako ang contraceptive andam na pirmi sa akong wallet ug tawad na gyud. Wa gyud ni nagamit. Excited na ko sa mga pagabuhaton ugma ni Anita. At last, mabunyagan na jud ko. Sa tanan ng mga barkada nga lalaki, ako na lang ang nagpabiling berhen. Pagkatotoo-taod, nangabot dayon ang tibok barkada. Tungod kay vacant me niya itong orasa, nakahukumi nga mangadto sa mga paboritong lugar o nga magpahangin kung way klase. Medyo distansya gamay sa among school ug may kakahuyan pero bugnaw ang hangin sa palibot.
Nakalingaw mi kinatawanay diyang dunay usa ka nilalang nga nagsingabot nga nagdagan. Dili ko makatuo sa akong nakita. Si Ma'am Fatima nga nagjogging o nagaduol sa among tungod. Nagsulob og fitting nga jogging pants si Ma'am Fatima og white nga t-shirt. Diyang niagi siya sa among tungod mas nisamot ang pagtuo sa mga laway diyang among nakita sa iyang naw og liog ang nagsinaw-sinaw nga singot Papa Joe. Hi guys! Matud pa niya og nipadayon sa pagdagan. Pero pagkatotoo, nibalik ni sa iyang agi padung namo. By the way, dunay musical play nga pagkahimuon ang school ug naka-decide ko nga usa mo ang inyong grupo sa mga participants para mabisi mo ug di mo makigayon og binuang. Okay? Matud pa niya, dayong talikod ug nipadayon sa iyang pag-jogging. Nagtinutukay dayon mi og dungan og pag-appear sa akong mga barkada. Ni ang mamsa, matud pa ni Mike diri namo pero suko nga nitubag si Anita. Hilomoy, bastos kay mo. Maestra ba yato nato niya nganong adto mamugyo mo niya inyong mga mata ninyo nga naman unta mi. Matud pa niya, dayong atubang nako. Aldrin, ayo bay kalimot ha sa itong sabot ugma ha. Matud pa niya, dahil lakaw palayo namo. Tuod man pagkaugma after lunch nilakaw ko. Paingon silang balay ni Anita. Pagabot na ko sa ila, tinuod yun nga wailaing tao. Siya ra. Daliming nga nanood sa iyang kwarto ni Anita dayo nga naghinagkanay pareho. Wa pa mi kaagi og seryoso nga relasyon mo nga dili pa mi expert sa maong butang. Pero gibuhat namo ang tanang nakita namo sa TV. Pagkahuman sa among kissing scene, gingnan ko ni Anita nga hubuon ko nung nga akong karsunis. Mga dali-dali po na akong gipaubos ang akong karsunis pero maingon na sab siya nga ang imuhang medyas ayaw kalimti. Pagdali, ato sa CR itaw, taod daw. Dali po ko nga ni ato sa CR, nga narasud siyang kwarto. Dito pa na ako na-realize nga lisod man di ay taod. Punan pa, sa akong kakulba o karatol. Hoy Aldrin, nagayan ni mo di oy. Mabalik na gito sa sumama na. Pagpanawag pa ni Anita nako. Wait lang go, dapit na. Tubag ko pa. Pero pagkatotaod, mas nikusog ang tuktok ni Anita sa pultahan. Aldrin, kawas na diya, niya ba si mama? Nisamot ang akong karatol sa gisulti ni Anita. Dali na akong giluklok sa bulsa ang akong gidang pamproteksyon nga nagkatag o gisulob ang akong karsunis. Paggawas ako sa CR, nagsigi nagtatawag ang mama niya sa gawas. Nangaratol namin duha. Ug wa masayod usay buhaton. Ambak sa bintana, dali. Matud pa ni Anita nako nga nagdira pa sa kumbukton ngadto sa may pagkahabog yun nilang bintana. Kataas ana, uy, mabuhi pa kako ana, inigtugdo na ko dito sa ubos. Tubag ko pa, nga to niya. Mabuhi palagi ka, sige na, ambak na. Dali, kinasuko na si mamas gawas. Dali kay ko nakapangurus, unya, nihunat ding layat sa ubos, Papa Joe. Salamat kay wa raman ang taong ko na piang, mga garas-garas ra sa batiis ang akong damage nitong higayuna. Pagtugdo na ko sa bus, dali ko nga nidagan og niadto sa among tambayanan sa among mga barkada. Sa kakahuyan, likod sa among eskwelahan. Daan palagi ko na mo diri. Matod ko pa nila sa akong mga barkada. Oh, bay Aldrin, asam di sa Anita? Di ba doon naman may sabot ron? Pangutana pa ni Mike nako, pero wala ko mutubag. Sa unahan, ako nakita si Ma'am Fatima nga nagjogging o nagkaduol na sa kini sa among nahimutangan. Mubo nga short ang gisulot niya o giparisan lang gihapon og white t-shirt. Puwerteng seksihan na ni Ma'am Fatima. Samtang nagkaduol ni nga nagdagan, wa na ko mapugni akong kagalingon nga mag-imagine. Noon sa pahinuon na nga si Ma'am Fatima naman noon na akong na-imagine nga katapad na ako sa kama. Ang wa madayon akong pagabuhaton ni Anita napulihan kang Ma'am Fatima sa akong imagination, Papa Joe. Pagtungod ni Ma'am Fatima namo, nihunong siya o nitagad namo. Guys, sa Monday ha, mag-start na ang rehearsal. O since nga special mo na ako, pwede ra nga sa akong house na mag-practice para way isturbo o makafocus dito sa atong rehearsal. Matod pa ni Ma'am. Nya dayon ipadayon ni sa iyang pag-jogging. Pagkahuman niya ito, niulit dayon ko sa muwa o nisud sa akong kwarto. Nahigda sa akong katri o nag-imagine ako si Ma'am Fatima nga akong katapad sa kama o alams na ang sunod nga panghitabo. Samtang padayon ko sa akong sariling sikap, kalit lang nga niabli ang pultahan o nisud si Uncle Tipsy nga nagkanta-kanta pa. Nakita niya akong gibuhat pero igo lang ni nga nagsikat tawad dahang bugal-bugal nako.
Ayaw na bisyo do, makahanap na sa mata, matod pa niya. Kalagot gid nako, disturbo kayo. Wa mahumana ang gibuhat mo nga grabe ang akong sapot niya tong mga orasa. Pero nga akong papa o uncle pinangga man gyud kay ko nila. Di gyud ko nila kasab-an Papa Joe. Pagkaugma niya na adlaw nga Domingo niadto ko sa lugar nga giginganan ni Ma'am Fatima. Namasin ko nga ako siya makit-an didto. Nagpasalipod ko sa mga kasagbutan ug wa ko masayop kay taud-taud nakita nako si Ma'am nga nagjogging. Diyang hapit na siya sa akong tungod, nigawas ko sa akong gitaguan ug nagpasumangil nga nag-ayog liston sa akong sapatos. Aldrin, nagunsa man ka dinhi? Wala man imong kagrupo, matod pa niya nako. Okay na ma'am, nag-jogging ko ma'am. Wa magukoy lingaw, tubag ko pa, nga to niya. Aw, mo ba? Sige may noon, sabay lang ta. Matod pa niya. Mga purti na kong lipaya. Kinsa magtuo nga, pasabay ko niya sa iyang pag-jogging. Ug di lang kay kana. Pagkahuman, doon na siya gihangyo nako. Na magyuta duol sa kong balay ba? Makapamalihog ba ko ni mo Aldrin? Matod pa niya nako. Sure ma'am, bisag unsa pa. Okay kayo. Dali ko pa nga tubag niya. Gipasuod ko niya sa iyang gate ug iya kong gisugo nga mosaka sa ibabaw sa ilang kahoy para ipangtaod ang mga Ceres lights. Nagsingabot na magud ang Pasko nitong gikayuna ug daghan pa siyang sugo nako pag-decorate sa ilang balay. Bisan og pwede na nako kapuya sulit mang Japon kay nagdala siya og usa ka pitchel nga orange juice ug usa ka bowl nga ice. O Aldrin, pabugnaw sa. Please lang ko butang og duha ka ice cube sa baso nako ha. Thanks. Sugo pa niya nako ug dalipod kay nako nga nabuhat, nakapunit og duha ka ice cubes ug dihang ako nauntang ibutang sa iyang baso. Ningon siya nako nga ayon na nga ice cube, dapat mangita ka og parehog size kay kada ice cube dunay kaluha, meaning soulmate. It should be the same size and shape. Matod pa niya nako. Nawirduhan ko niya tong higayuna. Kinsa ba magdahom nga kaluha nga ice cube gyud dapat. Pagkaugman niya na Papa Joe, nagdungan mig snacks ni Anita sa school canteen. Og dihang butangan na unta niyang ice cube ang iyang soft drinks, ako diyang gi-apply ang ako nakatunan gikan kang Ma'am Fatima. Oops, dapat mangita kag ice cube nga kaluha kanang same size and shape. Kay mao na sila ang magka-soulmate. Matod ko pa, kang Anita nga igor nga nangyapid na ako og ningon nga, weird. Wala na mong mahisguti pa ang about sa mga bulyaso na mong plano ni Anita niya itong Sabado kay nagabot dayon ng kong mga barkadang lalaki. Aha, doon nga mas nag-jogging ni Ma'am Nagunsa mo pagkahumag-jogging bay? Balita na mo, namisitam daw ka silang balay ko no. Hanip di ka ba Aldrin da? Ang bilis mo, matod pa ni Mike nako. Suko nga ni tanaw si Anita nako. Unsa? Tinod na, nag-jogging mo si Ma'am Anita kahapon? Niya to ka silang balay? Nagunsa mo dito ha? Matod pa niya nako. Pero ako siyang ipasabot nga nagkadungan lang mi o jogging unya nasuguan lang ko sa ato ang maestra. Wala na ko sa tarungon na huna niya itong higayuna kay excited na ko after sa klase nga moadto sa balay ni Ma'am Fatima para mag-practice. Tuod man pagkahapon after class, kaming magbarkada na ngadto sa balay ni Ma'am. Nagpasigad dayon ng mga mata sa akong mga amigong lalaki kay naka-short lang si Ma'am Fatima nga nisugat namo. Iya dahil ipakita namo ang script sa mong play nga munag Romeo and Juliet ang dating. Ako ang nahimong bida sa among play. Lahi nga babae ang akong Paris. Nisabot pagyud ang akong pagpangurog diyang dili makamao si Lisa nga mo project sa iyang character diri nako. Mao nga gitudluan siya ni Ma'am. Si Ma'am ang akong Paris while iyang gipakita kang Lisa unsaon pagdala sa iyang character. Dunay mga scenes nga medyo sweet ang mga bida. Mag-holding hands o usahay magakos. Gisamantala gyud nako ang moment nga magkadikit ang among panit ni Ma'am. How I wish siya na lang yun unta ang akong Paris. Ganado kay ko Papa Joe. Maayo kayo ang akong performance o giday ko ni Ma'am kay sincere gyud kuno ko sa among practice o gibutang gyud nako ang akong kasing-kasing ang tanang eksena sa among play. Pero katong tanan wa madugay Papa Joe. Kaya sa kahapon yana samtang nag-practice mi sa ilang backyard, dunay nihunong ang motor sa gawas ug usa ka ambungan nga lalaki ang sakay niini.
Pagkakita ni ma'am sa lalaki, dali kayo ni nga nakadagan og nitagbo sa lalaki dayong kakus unya ni kiss pa sa lips, Papa Joe. Diha gyud sa among atubangan. Guys, si Derek di ay akong boyfriend. Ila-ila pa niya sa lalaki nga sa tinudanay lang. Kamayong gyud ni Derek Ramsey. Doon na ni bigote ug medyo dark ang pamanit. Taason ang height ug macho pa gyud kaayo. Wa na ko makakonsentrate pa sa mga practice mong si ma'am mismo ningon namo nga mo stop me og practice. Padayon na lang kuno namo the next day. Wa na gyud ko makataw tarong og tuog niadto. Nagselos ko sa uyab ni Ma'am Fatima. Bisan pagkasunod adlaw sa mga practice, di na ko maka-memorize sa akong line kay wa na ko sa akong una-una. Nakabantay si Ma'am Fatima o gibadlong ko. Dapat kuno mag-presence of mind kay naglupad-lupad kuno ang akong kalag. Wa ako mag-expect sa buhaton sa iyang uyab. Nidulin namon duha ni Lisa og matod pa niya nga, I'll show you how to be more sensible ha. Watch and learn. Matod pa niya nako dahil niduol siya ni Lisa nga akong pares og iyang gigunitan ang walang kamot nini. Iyang ipakita nako saon pero nisamot ang akong kalagot niya. Pahiro lang siya ang dating, habugiro ra kaayo ang uyab ni Ma'am ug matod ko pa na sa akong nahuna lang, Papa Joe. Nagungunganay si Ma'am Fatima og ang iyang uyab. Pagkahuman, niduol namo. Guys, kinahanglan siguro tag break. Nanghagad si Derek nga mudrive padong sa syudad. Naglibre siya og pizza unya ini kahuman, mananaw tag sini. Okay ra ba ninyo? Matud pa ni Ma'am Fatima. Okay pa all right, ma'am. Matud pa sa kong mga barkada nga puro tinyong nilang lipaya. Pero ako wa ko nalipay. Kung wa pa siguro si Derek, okay unta kayo. Tuod man, naabot gid mi sa syudad. Unya pagkahuman na magpangaw ng pizza na nanaw mig sini. Horror ang salida. Si Ma'am Fatima, napatungan na mo siyang uyab nga si Derek. Tungod kay hadlok-hadlok ang salida, napagunit si Ma'am sa kumbukton nga ako pud. Nakagusto. Pero paglingin ako sa kilid, nagunit po siya sa pikas kamot sa bukton ni Derek. Pero di ako'y laing nakita nga nakapakurap nako. Nasiklapan gyud nako nga naghapyod-hapyod ang usa ka kamot ni Derek sa paa ni Lisa nga among barkada, Papa Joe. Tapad man gud nilang lingkuranan ug nagsulob lang sa Lisa og mubo nga skirt nga maong. Nisamot og kalagot kang Derek, daan palagi gugo nga doon na ni tinaguan nga pagkademonyo. Bisan og tapad ni niya ang iyang uyab, nagchancing pagyud og lain nga barkada pagyud namo nga babae. Nawada na gyud gana labi na nga makita nako si Ma'am Fatima og Derek nga maglabing-labing. Nanguli mig probinsya nga wa na ko ganahin mo tingog. Pagkaugma walay klase mo akong ipangita ang ako ang mga barkada nga mga lalaki. Dito nako nasakpi sa basketan. Kompleto ako mga barkada nga sila si James ug Mike akong naabtan nga nagsurianay about ni Ma'am Fatima. Swertihang Derek sa lami kay guyab ba. Murag kada adlaw pista kay nitipo naman di ay siya puyo kang ma'am. Pasikreto lang. Matod pa ni Mike pero nitubag po si Jesse nga, bahala na si Derek ko pero ako kada gabi ko mag-imagine ni Ma'am Fatima. Maka-inlove gud ni. Why absent kada gabi gud before ko matug. Sa akong nadungog kang Jesse ni surok akong dugo. Nga nagud taon ngayong imagine niya si Ma'am Fatima. Ako lang si Ma'am Fatima. Sa akong kalagot, gilabay na og bula si Jesse og may pagkaigo sa naong nini og natumba. Nibarog si Jesse nga purting isuga og iya kong giatubang. Sa problema nimo ha? Kanong musuko mag-imagine kong ma'am? Kano uyab mo? Uyab mo? May na lang ko kay kutob sa imagination. Ang iyang uyab mo si Derek, kada gabi na sila ha. Ano pa gani matug? Kasi buhaton ni mo, patyon ni mo si Derek. Ha? Nga siya magiklaro nga magkaskor ni ma'am. Kada gabi pa. Suko pa nga sulti ni Jesse nako. Ug iya dayon ko nga gidasmagan og nagsukmagay mi hangtod nga natumba mi sa yuta. Nahunong lang mi sa among bugno diyang giuwang mi sa among ubang barkada nga sila si Anita, apil na nga nibiran nako. Nakita ko si Anita nga naghilak. Hayop ka Aldrin, mo day nga wala kay time nako. Sakto ko sa kong pagtuo. Na-inlove jud ka Ma'am Fatima. Of all nga nung siya pa man nga maestra man na nato. Unya doon na pag-uyab. Gimalmal naman ang tama ni Derek ko eh. Matod pa ni Anita nako. No, di na tinuod eh. Di ka na tinuod.
Taas kong paglantaw o pagtanaw kang Ma'am Fatima. I know maayo siyang babae ug wa pa na niya buhatan ngadto kang Derek kay gireserve niya iyang pagkababae pagkahuman sa iyang kasal. Magdepensa ko pa kang ma'am, pero hagalpak og katawa silang tanan, Papa Joe. Wa na daw ko sa maayong pangunahuna. Mao nga gusto na ko nga i-prove nila. Sayop mo'y karon dayon ako i-prove ninyo nga limpyo si ma'am. Natuon ako sila sa ilaha karon. Nako pa og daling midagan palayo padung sa balay ni Ma'am Fatima. Mingaw ang palibot sa balay og nakasudra ko sa gate kay wa may kandado. Pero ang main door dili maabli. Nangita ko paagi nga makasud ug may na lang kay nakita ko abli nga bintana sa may babaw nga bahin ug nikat-kat ko ginahinay nga nakasud sa ilang sala. Doon ako'y gamay o dunay mga gamay kasikas nga ako nadungog sa usa ka kwarto. Mao nga nagkinto ko og nipaduol. Tungod kay abli og gamay ang pultahan, gilili na ko ang sud ug dito na shock ko sa akong nakita. Si Ma'am Fatima o si Derek, actual gyud na akong nakita nga naglinapaay ang leon o karnero, Papa Joe. Wa na akong malihok sa akong gibarugan, wa say pamilok. Hangtod nga nahuman silang gibuhat o ginahinay ko nga niatras para magpalayo niadtong lugar. Pero murag dunay butang nga natrasan nga nakahimog kasaba. Nakabantay si Ma'am Fatima o nigawas ni sa kwarto nga nagtapis uga puting habol. Purti na kong tago sa likod sa pultahan dapit, sa kusina. Pero samtang naglakaw siya o gisuta ang kasikas, nasangit ang tumoy sa habol nga iyahang gitapis. Inanay nga nahug sa sawg ang bugto nga cover sing lawas ug nakita gyud nako ang tanang kinatibuk-ang lawas na hubo ni Ma'am. Mao say paglingin ni Ma'am sa akong gitaguan ug nasiga iyang mga mata diyang iya kong nakita. Hangtod nga nagtinutukay ming duha. Wa siya mabuhat og aksyon, wa siya gisulti nako. Pila ka segundos pa mi nga nagtinutukay, Papa Joe. Hangtod nga nakakita kog igong kusog nga mong palayo niadtong dapita. Pagkaugma, tungod sa kong kauwaw sa akong gibuhat, wa ko musud sa klase. Pero niyan ang pagkahapon, niyato ko sa balay ni Ma'am Fatima para sa amo ang practice. Plano po na ako nga mangayog pasaylo niya. Pag-abot na ko sa ilaha, layo pa lang ko, nakita na nako kung mga barkada nga nag-practice na og nipuli nako mao si Ma'am Fatima. May kinaya na ka, dali makistorya ko nimo. Wala emosyon nga nilakaw sa layo, nga distansya si Ma'am og gisunod po ko niya. Baga po kagnaong sa pagyari nimo diri sa company malay, ha? Wa na kay labot sa play. Mo nga pwede na ka makalakaw. Isug pa nga sulti niya nako, pero nangay kong pasaylo niya. Ma'am, sorry kayo. Wa gyud na ko tuyo ah. Doon na raman tako'y gusto nga i-prove sa akong mga friends, pero wa gyud ko'y intention nga mamusog yun. Pakiluoy pa nako niya, pero wa na gyud siya maminaw nako. Lain na kay tinanawan nako ang akong mga barkada, labi na si Anita nga nakahibaw nga unsa nga maoy labing nasakitan, Papa Joe. So kanyan to, wa naging ko makatunom silang bahay ni Ma'am Fatima. Wa na ko'y labot sa play o bisan pa o dunay time nga magkatagbo mi sa school, di na ko niya pansinon. Nabantayan na sab ni Papa o ni Uncle Tipsy ang kagilas sa akong mga lihok. Daghang ko problema niito mga igayuna, pero ang nakapasakit gyud sa ako ang buot mao nga nasuko si Ma'am Fatima nako. Di gyud ko makatug o di na ko maistorya si Ma'am Fatima o niya mapasaylo ko niya. Usa ka to ka Sabado. Hapon, akong giatngan si Ma'am sa iyang jogginganan. Maurag ito'y bugtong lugar nga makahigayon ko ug pakiluoy niya bisan og muhilak pa ko ug muluhod sa iyang atubangan akong buhaton. Tuod man sa layo nga bahay, nakita nako si Ma'am nga nagpadung na sa akong nga gipasalipdan, mao nga nigawas dayon ko. Pero wa ko magdahom nga kauban niya si Derek nga nagsunod di ay kang Ma'am. Gisayloan lang ko ni Ma'am Fatima o si Derek ang itagad nako. O Aldrin, niapod ka? Ari na sad ka mamuso sa imong ma'am dinhi. Biliban ako nimo toy oy. Pero hinoon, di po na sayon nga makrush oy. Nagian sa nanako. Pero nakalahi lang, nakalapas na ka. Tutoy pa kay ka, pero taganti ka gigayon ha. Na magbuta. Matod pa niya nako. Dako kay tingsi, murad yun og nakaminos. Magbu? Asa man ta magbu? Tubag pa nako niya. Diyan ang kahoy ay nga natumba. Dali dayon kay ug mapildi ko nimo, pastoral kang Fatima. Matod pa niya.
Tuod man, nagbumi si Derek ug si Ma'am Fatima nagtanaw lang namo dito sa layong bahin. Nanggasal pa ang mga ugat sa braso ni Derek. Sa masos palang daan, pildin ako. Ug tuod man, bisan og yusan ako pangusog ug taman nga mapildi si Derek pero wa gyud. Pero ming tumba akong bukton Papa Joe. Gihatagan pa ko niya og lain tsansa. Hastang kapila mi nagbuo, wa gyud ko makadaog niya. Nakita ko si Ma'am Fatima nga nagpalingo-lingo unya ni padayon nagjogging sa unahan. Wa pa gyud ay mahuman si Derek. Niya tubang ni nako ug iya na sa kong gihagit og kontis og dagan. Kontis og dagan. Kung mapildi ka nako, paistoryaon ti kang Fatima. Mo nga do your best gyud, tutoy, okay? Matud pa niya nako og ni posisyon na dayon ming duha. Ang wa masayri ni Derek nga ako ang panlaban sa marathon sa among school. Di ko mabintahaan kung dagan ang hisgutan. Pero kusog yun dahil ni Tohana. Matud ko pa sa kong kagalingon kay naglisod ko gapas niya. Pero may kung nasa likod, mo nga nihunat yun ko og imagine ako nga may istorya na ko si Ma'am Fatima kung makadaog ko. Ug tuod man Papa Joe, sa akong paghunat og dagan, nakapas na yun ko ni Derek. Ako na nag-una, pero diyang hapit na mi sa finish line, nanika siya. Iyang gilabni akong sinina, nagunitan ang sidsid sa kong t-shirt ug kusog nga gilambuyog, mao nga nalagpot ko sa kasagbutan Papa Joe. Nakalinlaing sakit sa kong lawas ug hapdos ang akong samad sa tuhod, mo'y ako nahiaguman. May na lang, kay wa ko'y bali nga buko. Samtang nagluko ko sa kasagbutan, nakita ko si Ma'am Fatima nga isog niyang gitubang si Derek. Noong sa magkaoy ni Patol mga bata, ug doon ay daw tang nitabuan na ni Aldrin. Manubag ka sa iyang pamilya? Siyagit pa ni Ma'am nga tukang Derek. Bata boy, bata na nga makamaon ang mga namubuhat og bata. Kuwang pa na siya, kanayong pagpamuso na to. Salamat gani nga wa na ko siya ipapulis. Tubag pa ni Derek. Pero nasuko gyud si Ma'am sing gibuhat nako. Iyang giduol og gilalayan nga makabangon. Okay lang ka Aldrin? Matud pa ni Ma'am nako. Okay ra ko Ma'am. Mga pangos naman ni. Tubag ko pa. Dali, kuyog ta. Ato tagbalay, tambalan to na yung mga samad nimo. Samtang nagtambal si Ma'am Fatima sa akong mga pangos sa tuhod, nakita ko si Derek nga nagpangusmos kalagot. O diyan nilakaw kadyot si Ma'am, kay doon na siya kuhaon nga ointment, miduol si Derek nako. Kagamay na, paron ingnon pang sakit, matod pa niya nako. Sakit yun bitaw, hapdos mong gani kayo. Tubag ko pa. Aha, asay hapdos ani. Og nikuha og ay si Derek og gitapion sa akong pangos. Nakasyagit ko sa kasakit. May na lang kay niabot si Ma'am Fatima. Noon sa matang ka Derek, uy, kasadista ba nimo? Hawa dito kaw. Pag-abog pa ni Ma'am sa uyab nga gikalipay kayo nako pero dili gyud ni magpapildi. Iyang gibitan ang pikas kamot ni Ma'am og nibarog sila sa may distansyang bahin. Ang una murag naglalis pa sila, silang duha. Pero si Derek, gisugdan niya og kiss si Ma'am sa lips. Niya, gigakus og gipangpislit-pislit ang likod ni ini. Sa akong mismo nga tubangan, Papa Joe, nadala si Ma'am sa gibuhat ni Derek kay ni baw siya gakus og ni kiss. Pertigon lang display silang affection sa akong atubangan. Wa na ko makagwanta, dali ko nidagan palayo, paingon sa amuang nga naghila. Samtang nga na ako sa gawa sa among pultahan, nadungog na ko nga nag-istoryanay si Papa og Uncle. Next month, mag-18 na si Aldrin. So may atong handa. Matod pa ni Uncle kang Papa. Ang magpakater ta. Invited ta na niyang classmate o mga friends. Tubag pa ni Papa. So may atong iserve soft drinks o juice. Pamutana pa ni Uncle. Say soft drinks o juice. Uy, vodka uy. Ulitaw naman na. Di naman na bata. Matod pa ni Papa o niya nagtanaw at nagkinatawanay na sad sila. Parehong way libog. Waga na sila kalibutan sa kong feelings niya tong higayuna Papa Joe. Pagsuod ako sa sala, paspas ko nga nisud sa kong kwarto pero gisugat ko ni Uncle Tipsy. Dong Aldrin, karon lang yung may nagsabot ni Papa nimo sa handa nimo sa imong birthday. Matod pa ni Uncle. Daw, ako'y labot sa kong birthday eh. Hindi ko mag-birthday. Isu ko pa nga tubag niya pero miali si Uncle nako. Iyang gitapion ang iyang pad sa kong agtang o niya gihilantan ba kuno ko. Wa na ko makapugong sa akong sapot. Ako siyang natukmod ug kusog kayo og nalagpot ug natumba si Uncle Tipsy. Noon sa mga Aldrin isog man kay ka diha siyagit pa ni Papa diri nako. Niduol si Papa og gihanan kog sukmag pero daling miali si Uncle. Wa kay batasan bataa ka ha?
Abi na magdako na kagbukog, mo na ibawas nimo sa mga pagkatiman nimo ni uncle nimo. Nagadik-adik na siguro ka sa. Matod pa ni Papa nako. Pero si Uncle gyud ang niingon kang Papa nga okay ra gyud kuno. Nga ipagawas nako akong gibati. Niya na pagkagabi, pag-abli nako sa bintana sa akong kwarto, nakita nako si Uncle Tipsy nga naglingkod sa among swing sa gawas. Ito kalit akong mga luha o nakonsensya ko sa akong gibuhat niya. Nabuang na gyud ko tungod sa akong love ni Ma'am Fatima. Giduol na ako siya o nitapad ko niya sa swing. Oy dong, ikaw malagi ni. Imo na sa ko itukmod o patiran o sagpaon. Sige lang. Okay na ako. Ngayon ko nimong punching bag. Makapagawas lang ka sa tanan nimong kasakit diya. Heartache, love life, natural na nga masakitan. Matod pa niya nako. Og diha gigakus nako si Uncle. Sorry Col. Tungod sa inyong gipakitang pagmahal ni Papa diri nako, nakalimot ko nga ug unsang klaseng sakripisyo inyong gibuhat para nako. Kamong duha ang nagsilbing inahan ug amahan nako, pero ako lang gibaliwala. Wa na gani ka magminyo para nako. Matod ko pa nga naghilak Papa Joe. It's okay my boy. So may giwayan ninyo ni Anita ha. Sulti ko. Siya ako'y katabang. Matod pa ni Uncle, ang iyang nibawaan nga si Anita ang akong girlfriend. Okay ra Uncle oy. Musulti na ko nimo og di na ako makaya. Tubag ko pa. At last, nagkauli na gid mi ni Uncle. Nagsorry na pud ko ni Papa. Paghuman nisud ko sa akong kwarto og nihigda sa katri. Di pa mawas ko nahuna ang paginagkanay nila ni Ma'am Fatima o ni Derek sa akong atubangan. Gipiyong na ko kong mga mata o imagine nga ako ang kahawak ni Ma'am. Just in time, nga nindot na kaindagan sa kong imahinasyon, nakafeel ko nga dunay nitapad nako. Usa ka babae nga nikakus sa kong hawak. Pagbuka na ako sa kong mga mata, si Anita radi ay. Nag-unsam ka din, uy, nga nung nisud magkas kong kwarto. Suko ko pa nga sulti niya. Itaugan mo kong Uncle Tipsy, nagbasol na kuno ka sa imong pasakit nako. Lonely kuno ka, mo nga iya kong gipaari. Tubag pa ni Anita. Sus, si Uncle, pataka naman eh. Sorry Anita pero di mo ni Maoy pasabot na ko kang Uncle. Tubag ko pa. I know. Si Ma'am Fatima ang reason nga nagkabuang ka karon, pero Aldrin, unsa naman landay ko? Happy man tata sa una katong wala pa siya niabot sa tong life. Niya ko Aldrin, ako ang bagay nimo ug dili si Ma'am Fatima. Matod pa ni Anita nako unya iya na sang gidut-dut ang iyang lawas diri nako ug nikis akong lips. Pero gitangtang nako ang bukto niya ug hugot nga nagakus nako. Gipalayo nako ang akong ngabil sa iyang ngabil. Sorry Anita pero wala may nausab sa tong relasyon. Gusto ko padayon ta pero as a friend lang good. Pasabot ko pa nga to niya. Nitindog si Anita nga nagdabog. Che, palugit ka dong. Sige, padayon na yung patasya nga to kang Ma'am Fatima. Tanaw na tong makadamab dyan kaniya. Si Anita pa dayong ni-walk out Papa Joe. So kaniya to, nga nagsukmagay sa mini Jessie tungod lang kang Ma'am Fatima. Dilayo na ang akong mga barkada nako hangtod si Anita. Di na ko nalatag dun. Mao nga, wa na lang sad ko moduol nila. Abot ba kung sa'y masud sa kong ulo nga di na magiging mahimutang o di ko maistorya si Ma'am. I know there's something. Makita na ko sa mga mata ang concern din kipasakitan ko sa iyang uyab nga si Derek. Sure ko nga doon na siya gamayang pagbati din ako. Nakahukom ko nga moadto sa balay nila ni Ma'am. Adlong kadto nga Domingo og bahala og naa si Derek. Mangumusta lang ko niya. Pagtuktok na ko silang pultahan, why tubag, pero abli ang pultahan. Akong gilili gamay og nakita ko si Ma'am nga naghigda silang sofa. Siya raw sa mga nisud lang ko og diretso. Diyang naduol ko niya, diya pa na ako nadunggi nga nagbakho de si Ma'am. Ma'am, sorry ni sud lang og diretso ha, nabalakam ko nimo nga murag naghilak ka. Matod ko pa niya. Pagbangon ni Ma'am, nakita na ko nga naghilak gyud siya ug na-shock ko kay may dugo ang iyang naong. Ma'am, naonsam day ka, nasamad ka? Dali, dadod di ka sa ospital karon dayon. Utod man, akong gipaangkas si Ma'am sa kong scooter nga motor o gidala sa duol nga private hospital sa among lungsod. Lawom-lawom na gyud ang samat siyang naong og dunay pila katahi. Pagpangutana sa doktor og naunsa siya, iyang tubag kay na-slide siya sa banyo pero wa ko motuo. Paghuman na mo sa ospital, ako dahil siyang gihatod balik sa ilaha. Sa may pultahan ra ko kutob ug nanangid nga mapauli sa mua. Pero nihunong si Ma'am. Unya,
Nitanaw sa layo nga murag wa sa nahuna. Pagkahuman ni hilak o nigakus nako. Salamat Aldrin ha, matod pa niya. Huwag sa payan ma'am, pero sa minitabo. Di ko mutuo nga na-slide ka sa banyo eh. Si Derek ba nagbuhat ni mo ana ma'am? Pangutana ko pa niya. O dito gisulti ni Ma'am Fatima ang tinuod. Si Lisa, usa sa among mga barkada di ay ang gitripan ni Derek. Sakto, nakahinomdom ko niya itong nananaw mi og sini nga gikumot-kumot pa ni Derek ang paa ni Lisa. Ang nitabo di ay mao nga nagkasuod si Derek og Lisa. Kunya, gi-invite niya ang babae og party kuno sa laing lungsod pero lahi ang ilang giyatuan. Pero usa ka private resort. Dito, gustong panamas-tamasan ni Derek ang minor de edad nga si Lisa. May na lang kay nakaikyas o nisumbong kang Ma'am Fatima. Nag-away silang tama ni Derek o Ma'am Fatima o gisagpa ni Derek si Ma'am sa naong nga mao dito'y lawom nga o mao'y nakamugna itong lawom kayo nga samad kay naigo sa singsing ni Derek. Nagilak si Ma'am Fatima nga nagsulti na ako tanan. Ako sab, ako masayod, kung saan ako siya pagtabang nga ma-okay siya. Basta ma'am, niyara ko. If you need help, matod ko pa. Samtang nag-drive ko sa motor pa doong pauli, pa-smile-smile ko nga nagkanta-kanta. Wa ko nalipay nga nasakitan si ma'am pero feeling na ko, doon ay kahayag about sa akong feelings para niya. Uy, malipayon man kaya akong anak. Okay na mo ni Anita. Matod pa sa kong papa nga naabtan ako nga nagluto sa kusina. O okay na pa. Kasi man na yung giluto, pangutan ko pa. Special ni nga biko nga yung paborito. Tubag pa niya, ug doon na dahil ko yung nahunaan. Nangita ko og masudlan nga dakong plato ug isuod na ko ang katunga sa giluto ni Papa. Ang iyang pagtuo nga si Anita ako nga tagan. Excited kay ko nga ihatag ni Ma'am ang biko. I'm sure sa kalami ani makalimtan niya ang kaguol niya kang Derek. Pero wa na ko mag-expect na paglilit na ko silang putahan, nakita ko si Derek sa sud nga nag-istoryanay sila ni Ma'am ug murag nagkasinabtanay na sad sila pagbalik. Murag gihiwa ang akong kasing-kasing Papa Joe. Nakabantay si Ma'am nga naa ako sa gawas pero before siya makareact, dali na akong nilakaw pero wa pa ko mosakay sa akong motor. Akong nga gibubo ang biko sa motor ni Derek nga naka-parking ra di ay silang gawas. Way sama, kaguol akong gibati o kahilakon ko ug nagpriso sa akong kwarto. Nabalaka sila si Uncle ug Papa kay di naman ko mugawas para mukaon. Pagkaugma sa buntag, doon ako'y nabatian nga laing tingog sa mong lohon. Akong gitanaw sa bintana. Di ko makatuo nga si Ma'am Fatima ang kaistoryan ni Papa o ni Uncle Tipsy. Dali ko nga nag-ilis o naghinapay o niya nigawas. Hoy, nimata naman din niya mong ulitaw. Dali dong, mga pita, matod pa sa kong Papa na ako. Nalimot ka pa nga, di man ko uminom og kape kay pait. Tubag ko pa, pero nisagbat si Ma'am Anita. Sa kinabuhi, the more ka magka-mature, the more ka ma-addict sa kape. Ang kapait, kauban sa kalampusan sa life ug love life. Nakasmile pang sulti ni Ma'am. Aw, mao ba? Sige, mainom kong kape. Kunya, nakinatawanay din sila. Pagkahuman, gibiyaan mi ni Papa ug Uncle. Kami nalanduhan ni Ma'am na habilin. Nagunsa ka sa amo kagahapon. Nakita na sa tika nga naglili ka sa gawas. Pangutana pa niya. O, niyanto ko kay gihatdan ti kag biko. Pero lahi man ako nabtan. Nakita na ako si Derek. Nagbalik naman day mo. Tubag ko pa. Pero matod pa ni Ma'am, wala na sila. Formal na sila nga nagbuwag ni Derek. Sa akong nadungog, murag na ako sa panganod sa kalipay. Yes, single na si Ma'am Fatima. Doon na ako'y pag-asa niya. So kanya to Papa Joe, nagkasuod yun mi si Ma'am Fatima o magkatuan ko sa ilaha. Magduwa mig chess, Scrabble, ug usahay, mag-video kimi. Muadto po siya sa mua o niya lutuan dayon siya ni Papa ug mga lami ang pagkaon. Magdungan po mi og jogging ug usahay moadtog syudad para manuroy og mga malls unya mangaon. Kada segundos nga kauban ako si Ma'am Fatima, happy kay ko. Ako na siguro ang pinaka-happy nga nilalang sa tibuok kalibutan. Very inspired ko, labi nang ni-appeal si Ma'am Fatima og plano para sa akong 18th birthday. Invited ako tanang mga classmate ug mga silingan pero ang labaw gyud nga nako nga gipaabot mo ang pag-abot sa akong mga barkada pero nahuman na lang ang party. Wa gyud sila motunga. Bisan si Anita, wasap mo attend. Nalain na gyud sila nako. Nausap na gyud silang tanan rin nako. Dili pareho sa una. Gimingaw ko sa akong mga higala.
bisan og mga badlungon ug mga bully pero happy sad baya ko kung kauban ako sila. Di nagyud ko apil sa ilang grupo. Gibati na akong kagool, murag adunay nagkusi sa kundugan pero nabawi lang sab dayon kay nakita ko si Ma'am Fatima nga sexy kayo nga nakaistorya nila ni Papa ug sa uban pa nga mga bisita. Pagkahuman sa party, nanguli na mga tao nga nanghid na pud si Ma'am nga muuli na. Ako siyang giatud sa kong scooter. Pag-abot na mo sa ilaha, wa din ko mo pauli sa amo. Ma'am, doon ako'y dalang wine. Ato ning imnon. Bitin pa man kayong party, oy. Sayo pa, para matug. Matug ko pa niya. O gay man pud kayo si Ma'am nga nitagay sa wine nga akong dala. Kami na lang duha sa ilaha samtang nagtagay Papa Joe. Nagpatukar si Ma'am og songs, unya nanayaw min duha. Iya pa kong gitudluan og sayaw nga pangkotilyon. Kay matud pa niya, mura na nag-debut na ako. Samtang nagunit ko siya nga hawak ug siya sab sa kong abaga, murag nang hugot ang akong panit. Di gyud nako magwanta. Nahugtan ako gakos si Ma'am Fatima ug duol na lang kaayo ang among mga naong. Dili ko makatuo sa sunod na tabo, Papa Joe. Si Ma'am Fatima mismo ang nihawak na ako sa kong ngabil. Sa sinugdanan, mura kong na-frozen pero pagkahuman ni baos ko, hangtod nga hapit na may makalimot sa among kaugalingon. Pero si Ma'am Fatima ang unang niatras o nipalayo na ako. Siguro kinahanglan mo paulit na ka sa inyo, Aldrin. Lawom na ang kagabion. Ipangita na kasi mong Papa. Matod pa niya. Ha, pero okay na Ma'am. Nakibaw mo sila nga niya ako sa inyo. Tubag ko pa og ni-action pagduol niya pero niatras na po si Ma'am. Giablihan niya putahan og iya kong gipagawas. Naglibog ko siyang ipakita na ako pero happy gyapon ko. Mura ko og contestant nga gipremyuhan. Gihikap na ako mga ngabil o di ko makatuo nga sa unang higayon. Ang akong giilusyon o gi-imagine lang nga mahagka ni Ma'am na tinuod yun karon. Nakakiss ko sa iyang lips o nakahikap ko sa iyang tibok lawas. Pero ngano kaha nga kalit nga niatras si Ma'am. Siguro tungod kay nagduduha pa siya sa iyahang feelings. Pero okay lang, di ko mo give up. Sugod ugma, formal na ko nga manguyab kang Ma'am Fatima. Akong i-promise niya nga mahalon na ko siya forever o di na ko pasakitan sa masigibuhat sa iyahang ex. Pero lahi na ang hangin pagkasunod adlaw, Papa Joe. Nagkatagbo mi si Ma'am Fatima sa lobby sa school pero mura lagway nakita. Sa una-una, tungod kay maestra siya o estudyante ko. Dili mi angay magpasabot. Giadto na ko silang balay si Ma'am pagkagabi pero wa ko niya blihi. Bisan pa og kusog kayo ang akong tuktok silang pultahan. Usa kay natabo. After niya tong gabi nga hapit mi makalimot sa among kagalingon ug nausab na siya karon. Mura kog iyang gilikayan. Pero di gyud ko mo give up. Mangita kog way nga makaistorya mi niya ug makapadayag ko sa akong love niya. 1 week na nga wa ko tagda ni Ma'am Fatima. Di kini mahimo. Niya nang gabiyon na gyud ni balik na sab ko sa ilaha tungod kay di na magyud nako kaya og wa ko niya ablihi. Nikatkat ko sa bintana sa ilang second floor og didto ni Agi. Pagsunod ko sa ilaha agi sa bintana, doon na din ko nakita nga maleta o bag. Mulakaw ka si Ma'am Fatima. Nakuyawan ko sa akong ginuhuna, Papa Joe. Og mausap ang paggawas ni Ma'am, gikan siyang kwarto. Ma'am, sa may ako nabuhat nga sa nimo, nganong di naman ko nimo tagdon. Please sultihi ko, Ma'am. Buhaton akong tanan, nimong gisulti malipay ka lang. I love you so much, Ma'am. Batod ko pa niya. Aldrin, lakaw na please. Huwag padulungan kini nga tong sitwasyon. Usa kini ka dakong sayop. Mo nga, samtang makapugong pa ko, ako na lang ang mapalayo. Dili na ko magmaestra din sa inyong lugar. Magpa-transfer ko lang eskwelahan. Kanang layo din hi. Tubag pa niya, pero siya mga mata, nakita na ko nasakitan siya. I know nga bawal ang teacher o student love affair, Ma'am. Pero dito magsaba. Ato ning isikreto. Please, ay ko biyae, Ma'am. Di ba din mo i-fight ang imong feelings? Bisan nagwa ni mo gisulti na ko, pero I know you love me too. Kaya ra lagi ni nato. Wa imposible nga sa mga nagminahalay. Miduol si Fatima na ako og gigunita ng akong naong og iyang gihagka ng akong ngabil. Sakto ka, I love you too, Aldrin, but this is all wrong. And I have to go. Matod pa niya. O gipagawas na dayon niya. O gipagawas ko din niya sa ilang putahan. Nga naghilak ko nga nipauli sa mukha. Pero samtang naghigda ko sa katri, di ko makatug o kadlaw na lang. Nigawas ko sa mua o nidagan paingon silang balay ni Ma'am Fatima. Nagdagan ragyog ko. Kadlaw na ko.
Wa ako mag-scooter kay may bawa nun niya ako nila ni Papa nga nilakaw ko. Pag-abot na ko silang balay ni Ma'am Fatima, nilingkod ko silang gawas sa may hagdan hangtod nga nakatug na di ko. Nakuratan na lang ko diyang nga dunay nihikap sa kong naw. Pagbuka na ko sa kong mga mata, hayag na sab si Ma'am Fatima sa akong tapad, nagunit sa akong kamot. Dali, at sa sud, Aldrin. Nagkuyog min duha, Papa Joe. Diretso siyang kwarto dayon ug iyaning gilak. Pagkuman, giubo niya yung saput ug niduol nako. Ug motong unang higayon nga nakalapa gyud ang leon sa nindot nga karniro. It was my first time, it was the best kay kauban ako ang babae nga ako yung tinuod nga gihigugma. Happy na unta kay ko, pero napawong lang sabdayon din ingon si Ma'am nga, pauli na Aldrin, bata pa kay ka. Be somebody, be something. Nasayod ko nga, dako kapag ugma nga makabot. Kung kita gyud ang para sa usa o kita gyud ang soulmate, ang kikayunan na ang mangitag paagi nga magkatagbo ang atundaan pagbalik. Enjoy your childhood, Aldrin. Daghan pang love ni mo, imong family, imong mga barkada. Wala na ko'y mahimo siyang gusto. Hinoon nakasabot man ko sa gustong may tabo ni Ma'am Fatima. Nipauli ko sa mua nga bisan og magulanon pero at the same time mapasalamaton kang Ma'am Fatima. Daghan kog lessons nga nakatunan gikan niya. Wala na si Ma'am pero naapa ko'y pamilya. Barkada nga nasayod ko nga andam gihapon nga mudawat nako. Niadto ko sa among tambayanan sa akong mga friends ug wa ko masayop. Naa sila dito tanan, kumpleto sila ug malipayon nga nakinataw anay. Nagkuskus og gitara unya nanganta. Hinay ko ni duol ug niingon nila nga napa ko space, pangutana ko pa ngadto nila. Space asa bro. Tubag pa ni Jessie nga nakasmile din ako. Space sa inyong heart. Matod ko pa og naglumbaan na og duol nako kung mga barkada og nigakus nako lakip na si Anita. So kaniya duwa na gyud mi magkita pagbalik ni Ma'am Fatima. Hangtod karon nga graduating nako sa pre-medical course. Damgo nako nga mahimong doktor, Papa Joe. Sakto si Ma'am, ang kinabuhi murag kape. The more nga magkaedad, the more ka nga magkapait ang imong gustong timpla. Dilibot na ko ipasabot nga puros pait na lang gyud ang kinabuhi. What I mean is, magka-strong ka tungod sa imong mga experiences. The more trials nga imuang nasinati, mubangon ka, mas lig-on para magatubang sa mga umaabot pa nga lisod nga mga trials sa life, Papa Joe. Sa pagkakaroon, nagpabilin kong single o waiting gyapon ko sa akong soulmate. Sa akong mga barkada, nakahuman na sab sila sa ilang kurso o doon na mga trabaho. Si Anita, minyuuno na sa lain lalaki. Samtang ako, wa nagdali, kay gusto pa nako nga mahingpit nga usa ka doktor. Sa di pa ko musud sa kaminyuon. Who knows? Along the way, magkatagbo mi o balik ni Ma'am Fatima. And hopefully, pareho lang unta mi nga single. Daghang salamat, Papa Joe, sa paghatag nimo pagtagad sa mong istorya, Papa Joe, o ginaot pa nga daghan pa kag matabangan nga mga tao nga makadungog sa imong mga tambag o mga moral lessons sa imong programa. Dinin lang kutob, imo magtatampo, Aldrin.